Dios Diosan. Ang una gyud nga mosulod sa atong anahuna mao ang rebulto. Adunay mga pipila ka pangutana mahitungod niini. Una, dautan ba ang rebulto? Ikaduha, Dios Diosan ba ang tanang rebulto? Katulo, ginabawal ba sa Dios ang rebulto? O kining tutulo ka pangutana mao kini atong tubagon karon uban sa tabang sa Ginoo. Ang unang pangutana, dautan ba ang rebulto? Tubag, dili. Unang Korinto 6:12, ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ang tanang butang makaayo. Ang tanang butang ikatugot kanako, apan dili ako magpaulipon sa bisan unsang butang. Dili man dautan ang rebulto. Kun kini dili ludhan, ampuan, halaran, ug labaw sa tanang butang, simbahon. Kay wala sa rebulto ang dautan, kundili kini anaa sa tao. Ikaduhang pangutana, Dios Diosan ba ang tanang rebulto? Tubag, dili. Ngano man sad nga dili? Kay bisan man gani si Moises, gisugo siya sa Dios. Take note mga igsoon, ang pulong nga gisugo, meaning, tugutan siya sa Dios nga magbuhat sa maong butang. Apan sa verse 22, nagaingon, kini gihatag nga tulumanon alang sa mga anak sa Israel. So, kini mga igsoon, ang Ark of Covenant o ang Arka sa Pakigsaad, kini exclusive lamang sa mga Hudyo o sa bansang Israel. Kung bisan man gani, ang alagad sa Dios nga si Haring Solomon, gisugo siya sa Dios sa pagbuhat sa templo. Uban ang mga rebulto sa mga kerubin nga atong mabasa sa unang hari, 1 King chapter 6 verse 23 to 38. Ang pangutana, dili ba ingon man sa napulo kasugo ang balaod sa Dios sa dili pagbuhat og larawan nga linilok sa bisan unsang dagwaya? Galatia chapter 5 verse 18, apan kun kamo gimanduan sa espiritu, kamo dili ilalom sa kasuguan. Kung ikaw gimanduan sa Dios, wala ikaw mailalom sa kasuguan. Mausab ang nahitabo kang Moises o kang Haring Solomon nga sila gimanduan o gisugo sa Dios, busa sila dili ilalom sa kasuguan. So dili sila ilalom sa napulo kasugo. Karon usab pangutana, kanang inyong mga rebulto, gisugo ba kamo sa Dios sa pagkulit sa larawan, sa paglilok sa mga rebulto, o sa pagbuhat ni ana? Ato ang pamanandungan sa atong kinabuhi. Kaysa pagkatinuod, sila nagbilin kanato og mga sulat pinagi sa Espiritu Santo nga kini atong likayan og dumilian. Nga kini mabasa sa Book of Acts chapter 17 verse 29. Og kita kaliwat sa Dios, nandili nato pagahuna-hunaon ang pagka-Dios nahisamag bulawan o salapi o bato nga minugna sa kabatid og sa pagkahanduraw sa tawo. Katulong pangutana, ginabawal ba sa Dios ang rebulto? Tubag, oo, ginabawal. Ginabawal kini ginaludhan, ginaampuan, ginahalaran og labaw sa tanang butang kun kini ginasimba. Maong matawag nga siya Dios Diosan. Roma 1:25, kay ang tinuod mahitungod sa Dios ilang giilisan og bakak, ug mao na hinoy ilang gisimba o gialagaran ang binuhat, ug wala nila simbaha og alagara ang magbubuhat nga mao ang laygon hangtod sa kahangturan. Amen.